Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Natalina iti pagtaengan, no ti agasawa ket nanakman. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Wow. Pulutan pa man. Pare, iyawat mo man. Kasla, agap apura ka, pare. Galas 6 ngamin iti rabi pare. Manano ko mangay? Ada curfew ejay balay me. Ha? Alas 6, nasken anak kaawid akaon. Aya. Pare. Ah. Ni misis ko, pare. Awan mo't pakita. Isuday jay mang paspaswit kanyak, pare. Ha? Arak pa pare. Maudi na siyat ko. Ay, talagang agawit kan. Jack Orion ti maikatlo apaswit na pare. Tano Jack pala ang tumakdar. Pang-uran na kaon. Anya? Ay. Mapanakon pare. Ay, guri ka. Sino nga iti kadwak? Mangayab ka ditan Nagtakutan ni pare Omar. Apay anak ko namday ta pare. Pinaswitan lang ni bagit apaw. Nagawi din na dagaos. Kaduam ka di itay. Wen, pare. Pinaswitan lang ni bagit apaw. Apurado nagaway. Kabutang na ni Mrs. na. Un nga raw. Di na la tultuladan. Katsi ka ngay pare. Di mo kabutang ni Mrs. Mau? Sa mga nga ugali ni Mrs. ko, timang surut-surut ko niya. No, daki dirwar. Aya. Wey, urayan na nga gawid di balaya. Saan nakasermonan? Saan? Saan na nga mo sermon? Nagswerte ka matan pare. Tanaadaan ka itikas ta amisays. Ay, ka wala. Sige, gini. Shut on! Mami, awan pa ni Daddy? Amok. Rabiin na. Amok. Surutan tanan ni Daddy iti pag-iinuman da. Ay, saan ko nga ugali day ta? Inta maturugan. Anya ko matigapo na ang mapantasurut-surutan ni Dadim iti pakiin-inuman na. Daddy, itakalaang nga agawin. Wan. Kahit mapan kagiskwelahan, Wana, Daddy. Aldawon, alas 7. agong ungot ka dito inam. Wana, Ha? kasla di mo't am-am mo ni Mami. Ah. Sige, mapangkaijayang taur-urayan na kan, Daddy. Ay, anda kwarta mo, anak ko. Inikan na ko ni Mami. Tamo nang awan mo't lang, timaitid mo kanyak. Ah. Sige, ina kong Daddy. Amangan numaladawak pa iti klaseng. Anda ko, bakit? Nagpigat kan? Ikan siyempre ijirwar. Dito'y unag. Nagpigat ka. Wan. Ala, inka manganan. Taamok anabisinan ka, anagpat-patnag, anakiin-inom. Sirmunan na manan. Inka gumatang iti floor wax madamdama, tag floor wax ka. Anya? Kalpasan na, aglampaso ka. Ay, unay mo idaytan. Pasilingam, dayto'y datar, tibalay tayo. Ang ko. Pati dito'y salas. Amin-amin, lampaswam. Ay, bakit unay mo idaytan Pati ijay kusina. Ay, unay ay. Parigatan nakmut kan, ungtan nakmut kan, bakit? Kalpasan ti pa naglampasom, aglaba ka. Anya? Sige, rugyamon, tapno makaadu ka. Tasyak, i-concentrate ko ti ag-work from home. Ado ti aramidag at trabaho, Pedro. Daddy, aglablaba ka? Ano na ito'y lalabaak? Ay, kaasi ka man. Nagtigad ka, sakba si Marika dito'y palay. Daddy. Ay na. Nagsilang to'y datar tayo. Linampaswak itay.
talaga at dinusa na ka ni Mami Daddy. Ah. Si kamot namin. Naging inom ti ng aramid mo. Pedro! Ne, ay banak ti inam. Umay ka! Darasan! Umayon! Naibatak di sa nga baso adanong ko. Nabasamot tan dito tatar. Wan, mangrugi di ko si inaging ka dito'y salas. Anya, Floor wax sa manan Samon to lang paswan. una yan. Jak samot malpas iti trabaho ko. Ay, darasam kit di. Aglablaba ako. Awan bibiyang ko. Aramidam, timbagakan ka. Uwan, bakit? Amom ti parparit ko. Aramidam pailaang. Ha! Engkanto manan makinom! Mami, mabisin ako. Pedro! Sana kayo nakaluto bakit? Darasam, tamabisin kamin kaninoy me. Sige, tamahan tayo ton madamdama anak ko. Kaasimot ni Daddy, Mami. Ay, gunggunana. Inom nga inom iti arak. Intunog sakit ti tiyan na. Maospital tumanan. Siyak tumanan ti aggastos. Sa bagay, Adon ti sakit ni dadim, gapo iti kaiinom na iti arak anak ko. Imbag kumamot nga rod no da trabaho na anatalgad. Siyak mo't lang tagbirbirok. Ikanak pa iti perwisyo. Makanta yun. Ala, umay kan anak ko. Hintay manganan. Pare Pedro, makipalpalengki ka matgayam. Uwan pare. At dapay basket nga wit mau. Imbaunak ni bakit ka makipalingkay. O anya, umay ka inton rabi ay. Sa dino? Agiinom tayo manan Ay, da kayo langan. Ne, apay. Madama pa ila dos-dosahan nak ni bakit ka. Kapo iti panagiinom tayo idi. Ha? Aya. Sungarod ngagpalpalingkiyak kita. Kaya't mo asawan. Pasat ti dusam day ta paray. Kastala tibiyag pare. Ta nasukir mo da tao no maminsan. Kunak man no kunam asaan anaungat ni bakat mau. Sa balin di bakit ka. Saan anang iwat ni bakit ka. No di makal dagiti mata na. Ay agtongpal ka na. Nakarkarumat nga rod ani bakat mo no kasta. Nanang, maan-anderak samot tayo. Pagkunaam. Siyak mo tayo aglampasaw, aglaba, aglutaw, kung makipalingkay. Ay, kabasol mo Ay nasaya at kumakatibiyag mo no saan mo nga aramidan dagiti iparit ni bakit mo nga aramidan. Nanang! Adto yan di grinoserik para kada kayo ni tatang. Ay nabalasang ko. Kababain. Ay agyaman tanay. Awan talaga ti asukar kan kapimi ka. O, Pedro, ingkamot itimplaan ti kape ni nanangan Ha? Uwan gaman niya. Masapol pa lang ay bagakmat. Ada tinapay kan palaman dita. Iyag mo ditoy. Ay uwan bakit? Kat, kumusta kayo ngayon ni tatang, nanang? Ay kat nasaya at lata abalasan ko. Isu na laeng tani tatang yaw. Pasaray marigatan amag na. Ne, apay ngay. Anya ti kasapulan na, wheelchair? Uray sa rukod laeng. Bayan nyo nanang, igatangak to ni tatang iti sarukod na folded. Ay, nagmayat man balasang ko. Antuin ti kape, nanang. Apay ngay akastoy. Ne, Apay nanang? Nangisit mo ton. Ramanak man. Kurang ti asukar na. Ha? unay kamutan, Pedro. Kababain ka ni nanang. Ikamot ti creamer na Kanayon ang pay ti asukar na. Ay unan niya. Darasam tane, lumami ison day takapi ni nanang. Apay, agawid kayo, nanang? Una, tanay, awan kadwa ni tatang mo, iji balay. Siyak ti anak yaw. Ngimnimot bakit ko ti kay kayat yaw. Kasano, katnay, adaman ng grocery main. Tunggal umayak dito yung balay, yung asikasun na kiti husto. Si Kangay. Ni nanang mait. Amom, Pedro, nasingpot ni Perla nga asawam. Isu nga uri agi pulpulong kakanyak.
Amok lata asika ti adda bidot na. Sige, agawid akon. Pare Pedro! Pare! Oh, apay pare? Umay kaayaban. Apay Mike? Birthday ngamin. Ah? Nagiinom tayo. Ado ti arak, paray. Anya? Agparty kami ititakong. Umay kan mangrugi kami nga giinom. Kwa, sana mabalin pare. Taapay. Da kayo langan. Lakay, ado tila baam. Pasensya kan pare. Apay aya. Diyak kaya ti aglabakan aglinis. Mami, apay asika mo ti aglinlinis dito balay? Katrabahok mo't da ito'y anak ko. Ni daddy nga eh. Mapan ka no agbiro kiti trabaho na. Ay, nasaya at ano adan trabaho na. Huwag na. O, nagpigad ka mo't laang. Ay, ala, nalipatak maten. Ay na, nabanbanog ako noy me. Kayat mo ka di asika ti paglinisak. Da kayo mat, mami. Adda isamsambot ko ang module ko. Iso nga rod nga agpigad ka, tadyak kayat tinarugit a pagtaengan. Wunan, mami. Ado pa'y ti aramidag. Agluto aktupay. Isagsagana kung dahi ti usaram ang mapanagtrabaho inton bigat lakay. Dahi ti tuwalyam. Sigurado ngamin nga aglingit ka nga agkonstruksyon. Unay kita nagasikaso ka kanya akon bakit? Wala. Isaganaan kan tupay ti balon mo tapno saan ka mabisinan. Ngamnay. Ammomon. Jayjak kaya. Uwang ka day, amok. Awan ti arak. Jay sweldom. Buo nga iyawat mo kanya. Uwan, bakit? Maturog kan? Uwan Ing kamot agdigos Ha? Nagbras kamot lang? Masapul pa'y aya? Ay na. Lakay. Diyak kayat ti makikaigda iti naang dod. Ha? Iso nga ing kaagdigos. O pare, limok magka. Linikli ka kami ng tibisyo pare. Saan ako nga gininom iti arak. Kan saan ka nagsiksigarilyon. Imbag man pare. Awan mo't pagbisyok, talaan mo't amin ni bakit ti sweldok. Kat, itad mo matamin? Impakita na ngamin di bank book may. Urnungin na ti sweldo pare. Aya, Igatan ko iti arak, ay awan maurnong mi akas jay wan matkit di pare, saan ka nga rod nga umay? Agiinom kami manan. Ay, da kayo langan pare. Tulong aklangan di bakit kung aglinis iji balay. Ay unay kamatan pare, linis kayo alinis. Iso nga mintikat ni bakit ko. Tinalinis ti pagtaangan may. Kunada nga rodin pare. Natalinay ti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Natalinaay ti pagtaengan, no ti agasawa ket nanakman. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.